makam. Bayan ulas, mayong patyatihan. Sa sunod nga tuwing maluyan job, maluyan sinyo sa ninyo, mayaw nakit, isa sa kuntang criteria sa timelessness. Mga? Sir Joel? Timelessness? Time Nanito? limit. Time limit! Ngayon, ang sa'yo nga kuhan. Time limit. Di kami din nagigibate. Uy, napakanin ulat. Pasko. Pasko ano ba? Ay. Ah. Nalilipay daw magpuno sa ito ang kabataan diyan sa magsaysay aktiba sa mga aktivite sa pagsunin. Sa mga nalilipay daw kabataan diyan aktiba sa mga aktivite sa barangay. Oo.